I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your... Ay, papam ko ka. Ay, magtiktok kong ting-ting-tang-tang, be. Ting-ting-tarang-tang-tang. Ay, sir. Oh, musta mater man, ha? Bliyang, Oh, ako ay tuon si Inday. Sige na, Kiko. Ang damang sakyanan. Ang tuon ako si Inday. Ako rin mo drive. Sige na, Kiko. Sige na. Sir. Uy, usaha mo ni mo pag-drive ito. Sir, ni barag mo ng gani ka, oh. Nang dolor! Nang! Tapang! Si Sir, nang! Nang dolor! Wala kang ano katikoy say. Inuo ko. Naunsa man na si Sir. Hubog kayo! At doon po na hindi, pero natuman na siya. Klaro. Ay, maunan ni. Nandun na to siya kwarto lang. Alalayin lang ko na kayo. Hubog yan ni Sir. Tama? Ay, dinaran na siya silong. Ipahilo na una na to sa sopa. Kunya, pagkuha dito ko sa kapom. Katong double ha, aron diha na lang siya sa sahog. Aron kung magkinaunsa, magligid-ligid na na siya. Why problema? Sige lang. Maayo pa to, no? Kaya na si Sir Yanang. Ayaw na kayo sa pagkaimutang yan. Okay na na. Sag muligid pa na siya. Dili ra na siya maunsa. Kita mang lingag-ngag. Pwede ba ito na lang? Sige ko na. Asa makapaingon? Tuko sa kong kwarto lang. Oy, diha ra ka. Diha ra ka sa sopa higda. Aron gamay kisaw ni Sir, mabantayan dayon nimo. Reklamo ka? Di, sige, dinila ko sopa. Okay. Alas 5 naman di ay. Kaapan ako ay. Pero, kinahalan mo bangon na. Kumusta na ka, si Sir? Mag-andam ko daan og sopas. Aron makahigop dayon siya og init. Higa mo naman suyop sa bawang hagoks buwang ay. Uy, hala. Ano naman si Sir din, he? Kiko! Pagmata, ay! Ay, tira yun nga yung hagok mo rin suyop sa bawang ay. Kiko! Ay, na! Ay, kuwatan! Ay, kuwatan! Ay! Ano ba, day? Sabi kawatan, ay. Ingon ko, pagmata. Saan naman? Nagmata na ka. Gawa ni mo naman. Gawa. Karong tikang pukaw. Pero pagayon na di kasi mong hagop. Mao to nga gikusog na lang tikag sampit. Hindi, nasa lang. Anong, chill lang. Badi ay, muna diha. Muna inom lang igipukaw tika kay. Muna ako'y pangutanan ni mo. Uy, hain man si Sergio ko. Nanuwa naman siya sa iyang hidanan. O ginidaan. Ibuhon si Karupo kumatawa. Maulagi na diha kiko. Din ikagani gipahigda na ko. Aron ta makamata ka dayon. Sung gamay kasikas ni Sir. Pero ang nahitabo. Pinahalan pag ganit ikang sagitan.
para lang makamata. Gawa ang maayo kaya kung paghinanog ng gulong. Sorry, di kayo. Maogyad ka. Ngalakaw na. Nagtuwa to siyang kwarto, be. Susiha kung tuwa ba siya dito. Dali ah. Kaya kunwa, pangitaon na to. Yes, naman. Ikaw na, ikaw. Pumunta na nila. Di ko hawig ko. Medyo na ko higda gabi sa silong. O sir, huwag niya ipabantayan ka nilang dulor na ko. Huwag mo kamat mo nung matra na ka. Okay na. Kasi gusto naman ka noon sir. Akong sultihan sinang dulor. Hindi ka kumukhaon, di ka. Matuog ko balik ko man ako inom. Alas ako ninyo tagda. Okay sir. Sige, sige. Ang todrong mga orasa. Wapa siya kaon, Inday. Ay, wag na lang sa mo ilante. Kay maumayang tokon. Nga lang na mo siya tagdon. Oh, ayaw ninyong tagdanan. Islaba ninyo. Ha? Ikaw yun, Inday. Tuod na. Moro na yung tuyo ni Manako. Ang papahibaw nga nahubog si Sir. O wa pa siya ikaon hang kadrong orasa. Oo, Inday. Sorry nang ha, pero hangyo lang sad ko nga sa sunod. Ayaw na lang sa tawagi kung dili kayo importante. Sabta lang sad ko nang ha. Salamat. Nagkawagin ako eh. Kumita ko na. May email ako. Na makasulti na kung iman ato ni nandun. Kung makahimo na kung iman ni Sir Joko. Huwag pasang akong ginagawa. Pamahit bitaw nakabawas. Muna ka pamahit. Muna nakabawas kong Sir Joko. Sa man yun? Kadiyot! Unsay? Oh. Hi, Inday. Ikaw lang gini, Cole. Ikaw lang gini. Ikaw ra? Ako ra. Kumusta naman ka? Oh, wow. Miss namot makagkagwapa nga ng inyo, oy. Thank you. Ikaw na sa sunod. Ha? Ikaw na sa sunod magpakasal. Joker na lagi ka. Uy, wag ko mag-joke, no? Ay, Todd, nakoy mga dapara ni mo. Ha? Uy, para ako din eh, magida. Unsa man na? Tanawa. Okay, ikaw na lang kuha, ha? Ha? Kulbaan man sa tanin mo. Na yung mga giveaways diha sa among kasal. Huwag mo ka makatambong sa reception, good maong. Ako na lang ang gidapara ni mo. O, late na kaayo, kayon saon. I-travel pa man mi. Ow. Better late than never man said. Unsa din yung giveaways na bako ang paper bag? Gamay ra ang giveaway, ana. Lahi nang akong i-give ni mo. Special na. Unsa man? Basta. Tanawa dayon, sige na. Okay. Wow! Mauna ang giveaway? Kanino doon? Mauna. Pero ipagawas na ang pinaka-importante nga akong ihatag ni mo. Freeling ba ini? Uy, unsa man di ay ni? Buwak? Bouquet? Yes, Inday. Ang akong bouquet sa kasal. Pero, nganong... Nicole, imo ning ihatag na ako?
resepsyon? Uwa din mo ipailog. Gipailog, uy, Inday. Pero bisag kapila pa na ako balik-balik, no? Magi makakuha ko. So, giusap ang pamaagi. Kato na sang magpasa-pasa samtang dunay i-play nga music, ug ang mataymingan sa paghunong sa music mao na ang makadawat. Pero mao lagi, ikapila sad balik-balik ka. Mahagbong gina siya inighunong sa music. Di gid pagunit. Mao to nga, galit ko nakahinomdom nimo. Uwa na lang ako ipadayon. Sure, uy, tinuod, Inday. Oh, pwede na to i-view og balik ang video aron makita gid mo ang nahitabo. Hala, uy. Namanong po na akong balibo, uy. Aha, grabe sa mo mudag ka siya, uy. Hasta man imong buhok na marog man. Mura na kag-troll, Inday. Oo. Hala, gawa, uy. Namarong ito na akong buhok. Kaya sa ako sa hapsayon akong buhok. Okay na. Libalik ng hapsay akong buhok. Okay, sige. Gunitin na nagtarong ang bouquet. Oo, sa may pasabot ini, uy. Nga nang imo maning gihatag na ako. Para ikaw na ang sunod kaslon. Oo, di ba? Kilig ka, no? Kaysa basta ko na yung mga asawa na ako. Sus, ikaw sa duchar, kitaayo ka, uy. Kinsa pa may laing patay na patay ni mo karon na, Ber? Oh, anong pero man? Nicole, dili atik ako, ha? Galagot pa, magito niya, good. Oh, honest. Dili ni gara-gara. Sakitan paghihapon ko magkuna-una, nga. May pagbati na day kunuhay siya na ako sa una, pero iya lang gitago. Kaya mahadlok siya mahibawaan. Mahadlok o mauwaw mahibawaan sa mga tao. Inday, dili sa ka makablame niya, uy. Natural na sa doy. Kasabot man sad ko. Ang saragod ko atong panahon na. Yan, sa pag akong dagway. Late na kayo sting ng good. Mao gani, kasabot naman di ay ka. Pero hindi mo ka makapasaylo niya. Nakapasaylo man gani ko nga iyag yung kong giinsulto atong panahon na. Kada ko nang insulto ato na ako, ah. Ibawal lagi ko, ana. Kasabot ko, ana. Pero saan man ako? Sa pagkakaroon, hindi pa man ako makubos akong kaugalingon na mudawat na lang sa tanan o igo na lang mo pahiyo. Hindi pa itaw ni Madag smile, eh. Okay. Pero i-process lang yun ang imong feelings, Inday. Basin pa rin mahinay-hinay kag kaulian tungod anang akong bouquet. Ano? Doon na ni Powers? Wa, uy. Pero maunay mo remind ni mo nga sa madugay o sa madali, ikaw na say magbitbit o gingon anak paingon sa altar. Karon pa lang. Imagine na ang imong kaugalingon nga magsulob og boda samtang magbitbit og bouquet. Unya, mugpasok ka paingon sa altar. Og naa dito nagpaabot nimo si Joko. Imagine na, Inday. Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit ka mo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Inday, sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka na to sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000.